Ay, murag hapit na jud ang eleksyon. Murag sakto na jud niya akong desisyon na mudagan ko pagka vice kapitan. Sakto, magsuri-suri na ko sa akong katawhan. Buangas kung nadunggan na balito eh. Yatbangan may kung lalo eh. Dagan pagka vice kapitan. Di na ko palayan eh. Adto na ko sa mga tao. Laloy, dukuda ko nindalan ng bangga, jud ta. Kada kung tao sa kalibutan kanina nga pwede ko nasugatan. Kung kontra, Lain pa ato laloy ba? Asa ka madto? siyempre mo adto ko dito sa mga tao. Ikaw, asa man pud ka? Ay, madto po ko dito sa mga tao. Kod. Unsa may nakaano mo ngano mo kontra pa mo kanako? Uy, unsa pinakaon mo na mo kontra pa ka sa ako? Mga tao. Uy, unsa man ni boss? Wala boss, boss, kwarta mo kami boss. Uy, boss, tindog mo kay dili magbitulisan. Mudagana. Aw, boss, Abe mo na mo tulisan mo. Gilioy, bitang pilaila ko sa inyo. Ako si Laloy, ang mudagag vice kapitan dinhi sa tong lugar. Oy, ang amigo. Ko des bulantoy. Maabot pagka vice kapitan din sa lugar ba? Ha? Wala mo kuyape. Mura mo na bang haldapin inyong nawo? Unsa po na yung plataporma? Ako ang isip umaabot na vice kapitan. Ang akong plataporma, panahon sa kalamidad, taligsik pa lang, naan ako'y ayuda ninyo. Isip umaabot pagka vice kapitan din eh. Kumabalik ang pandemic simba ko. Kamo, kung tayo kung giubo mo, na may madawat na vaksin, na pilamil. Mga tawa mo. Ngud. Mau ba? Wa mo panguyat eh. Ako masajis ninyong duha. Mudaga man na yung pagka-vice kapitan. Sa dayong o sa kapunungan. Napa mo'y chance nga mudaog dito. Kalas-kalas na mong oras na mo.